Sir, I don't know. I didn't know. Kano, Kang haba. Hey, Noibo, Luna Nana Lady is right, bro. Ha? What's I saying? You want to put Savas at the Tambaya the Bribe? Kailan may ba malam sa madam? Kay madam. Surok ka na mina na may ba malam siya? Ma'am, mapalom dagi sa pulang gani, ako di ka naman tatakti. Sibo? Sibo mapandagi sa nga po manam ba? Ma'am, tunaw siya hangalay, ayong tiluan siya lugi. Manam si mapandagi sa nga po maram sa ade. Ano di na? Ano di? Delita. Hujik po. Pare. Ado di noy gyan ta na lero ko. Manam si. Ba? Ha? Tolok lah. Oh. Nanti kasin dah kari tiri no benang bo. Tolok lah. Nang asal kau daruri no. Ha? Mirang kan daruri ba? Is, numbang sida. Hema, natungan tolok. Ega. Serap ni. Serap kata ada nak. Mana siya dia ba? Masih. Ay ngasay na sing naraban ni masih. Naughty girls, hey, nang nabungdo, laki sa no, takot kayo mo dala. Sorry ma'am, tamo dali tato pigano, please. Ay ko'y matung na amhan na tao sira roy. Surup manam to, ay hay na di. Mutalo, mutalo. Sigo masih tok na bahay na, ay na noy na natin hihira ibis ni. Sigo man tawdo siya. Ay na nga singangi ba siya. Mama, tanda na natin. Nakoy kuti magtani ka ba? I'm so sorry, ma'am. Sorry, ma'am.